idlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, ang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay,
Today, September 25, 2020, Friday. Mass intentions per 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Erisari, Arnold Piner, Melin Yungko, Capaducia Cala, Marianette Cabrera, Good Health of Joy Guitard, JC Guitard, Luz Beminda Yap and children, William and Shawnee Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Hardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malt, Honrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Carmen Chu Dakay Pinili and children, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Justine Christopher Beramo, Josephine Beramo, Josepina Beramo, Janine Andrea, Jonelyn, Jerry Lee, Arthur Bismanos. Special intention for Jeremy Rowena for the protection, safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Healing for Johnny Ray De Palan and family. Lourdes Celis, Sister Malen Estacio, Paul Estacio and family. Protection for all the students and their families, faculties, and staff of Lourdes Kindergarten School. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Gray Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalubin Castro, Mary Rose Rovella del Campo, Marlo Castro Rovella, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Luz Beminda Yap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family and Bulyo family. Terdes family, Mrs. Cornelia Uy and family, William and Shawnee Miranda and family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila Honrado, Jade Aldrich Honrado, Rayum Honrado III, Nadal and Desua family, Mr. and Mrs. Tio, Pinili and Dakay family, Sartahoda family, Arceli and Neil Cabrera, Abellana family, Charlon and Lobelia Husay, Therese Aranzado, birthday of Hosanna Ambrad, Esterlina Famoso, and Father Reynaldo Garcia, SDB. 28th birthday of Arnel Kim Cabrera, 29th wedding anniversary of Neil and Arceli Cabrera. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Padriga Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Telma Figura, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Reverend Father Faustino,
Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martilino Sr., Castor Chua Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Frank Sr., Basalo Guitard, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emiterio, Dichu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Teopistes, Sigfred, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consortia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Tiopista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Tiopista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josepina, Cipriano, Danilo, Paulino, Tiopista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alicia, Dolores, Ben, Brian, Rus, Telma, Rus, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sara, Ray, Linda, Paulo, Rupino, Raul, Kiana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Stephen, Adela, Gerardo, Vicenta, Glenn, Fortunato Sr., Segundina, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Serelina, Dioscoro, Miguel, Eli, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrelita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela,
Ramon Sr. and Jr., Leting, Albina Honrado, Reyum Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu, Ignacio, Josefa, Josepina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimundo, Elpidio, Rosario, Maria Rosario, Genaro, Hermila, Villado, Jane, Mario, Pascuala, Gregorio Sr., Roque, Alan, Dulce, Sulpicio, Tyron, Aida, Edita, Noel, Armando, Mila, Rosalia Lopez, Maria Mercedes, Senador, Hill Sr., Aurora, Minda, Delphine, Rafael, Cecilia, Urbano, Iluminada, Paula, Fabian, Karina, Joselito, Manuel, Virgilio, Walter, Teolita, Carmelito, Marlon, Glory, Arsenio Cabras, Rufino, Armengola, Teodoro, Emilia, Celendonio, Joventino, Ulysses, Anastasia, Ernesto, Graciano, Rolando, Stanislaw Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Ramona, Daniel, Pedro, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Guntrano Sr. and Jr., Santos, Corazon, Marietta, Joan, Narsing, Danilo, Edilbert Sr., Euprosina Abos, Maxima, Paterno, Nene, Emiliano, Sergio, Beli, Proceso, Antonia, Alfonso, Romana, Isidora, Francisco, Feliciano, Natividad, Alan, Fe, Nico, Bodok, Brian, Vita, Ivan, Ellen, Elena, Esperanza, Raquel, Pingping, Teopila, Nile, Nile, Francisco Chua, Warren Chua, Flor Chua, Angelo Chua, Constancio Chua, Rolando Sr., Noel, Rolando Jr., Andres, Alejandra, Genovevo, Trinidad, Arturo, Erwin, Beniranda, Paulo, Victoria, Fermin, Soledad, Castolo, Perlita, Elsa, Aguido, Marie, Romeo, Baltasar, Rodolfo, Lucia, Severino, Carmen Sang, Melchor Ares Sr., Melchor Jr., Henry, Alipia, Margarita, Abayap, Juana Valencia, Perpetual Tandok, Edgardo, Lolita, Conchita, Raimundo Sr., Rudy, Romulo, Didang, Remedios, Jose, Gloria, Carmen, Mila, Gregorio, Caridad, Florencio, Junior, Nestor, Bingbing, Ruel, Dulce, Dinya, Alfredo Sr., Armando, Adelina, George Ramos, Edgar Valdez, Anastasia Donaire Padilla. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Eugenio Quiamco Sr., Father Mario Aquista Pache, SDB. First year death anniversary of Robert Wilfred Geise, Daisy Flor Fiel Sedol. 31st death anniversary of Constancio Chua.
all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindong. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Ang Ginoo sa hugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Salamat Ginoo sa iyong kaayo. Sa ngalan, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nami anhin, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluoyan mo kami. Ginoo, kaluoyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga maigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay. Kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Ang tanan nga mahitabo dinhi si kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Nagtagal siyag panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot.
May panahon sa pagpatay, ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba, ug panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siyag panahon sa kagul-anan, ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan, ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagpakighilawas, ug panahon sa paglikay niini. May panahon sa paggakos, ug panahon usab sa dili paggakos. Nagtagal siyag panahon sa pagpangita, ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom, ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi, ug panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom, ug panahon sa pagsulti. Nagtagal siyag panahon sa gugma, ug panahon sa kasilag. May panahon sa paggubat, ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahagop. Nasayod ako sa kapalaran nga gitagana kanato sa Dios. Nagtagal siyag hustong panahon alang sa tanang butang. Kiyatagan kita niyag kaikak pagsusi sa mahitabo sa moabot nga panahon. Apan wala kita niya, hitagig, katagbawan sa pagsabot sa hingpit sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Ginoo akong bato. Daigon ang Ginoo ang akong bato. Akong dalangpanan ug akong kota. Akong salipdanan, akong manluluwas. Akong taming nya akong gisaligan. Tubag. Daigon ang Ginoo akong bato. Ginoo, unsa ba ang tawo nga imo man siyang gitagad? Ang anak sa tawo nya nagahuna-huna ka man kaniya. Ang tawo ingon og usa ka ginhawa, ang iyang mga adlaw sama sa usa ka lumalabay nya anino. Tubag. Daigon ang Ginoo akong bato. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ka higayon ni ana, samtang nagampo si Jesus nga siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod, nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Diyos. Apan gipinahan sila ni Jesus
nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa, ug midugang siya pag-ingon. Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadakuan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Sa dihang naghuna-huna pa ko sa pagsulod sa seminaryo, adunay nakaingon kanako nga pait ko no ang kinabuhi sa seminaryo. Daghan og bawal. Mao nga murag wala kay ko ganahi nakadungog ni adtong ilang gisulti nga daghan og bawal ang seminaryo. Pero pagsulod nako sa seminaryo, giingnan kami sa pari nga ang mga butang nga naandan namo buhaton sa una, mabuhat mang gihapon namo sa seminaryo. Dili man siya bawal, but proper time, proper place. Kung hiling kag kanta-kanta, makakanta-kanta kag gihapon sa seminaryo. Kung hilig kag duwa, makaduwa kag gihapon. But proper time, proper place. Naay panahon sa pagkatakanta, naay panahon sa duwa, nasa'y panahon sa pagampo, kaon, tuon, eskwela, katulog, ug sa tanang butang. Adunay iyang panahon. Mao'y ako hinumduman sa atong first reading nga nag-ingon nga tanan nga butang na ay iyang sakto nga panahon. Unsa may mahitabo kung dili nato sundon ang saktong panahon? Pananglitan, no? Ikay in charge, butang ta sa inyong balay. Ikay in charge, tigsarado sa tiglak sa inyong portahan o tiglak sa inyong gate. Nyawa ni mo buhata. Unsa may mahitabo? Basin makawatan mo. Kung ikay in charge nga mo paong sa suga, wa ni mo buhata sa saktong panahon. Unsay mahitabo, taas mong bayranan sa kuryente. Gani mahuna-unaan ako nga kining atong mga pag-antos sa karon nga panahon. Pila ka diha ang bunga sa atong kapalaran or bunga tungod kay wala kita mubuhat sa mga butang sa saktong panahon. Wala kita mukaon sa saktong oras. Pasmuta, ulcer na hinuon. Wa kita matulog sa saktong oras. Wala kita mag-exercise. Mga estudyante nga naglisod sa ilang pag-eskwela, kay wala man magtuon sa panahon sa tigtuon. Sa nag-eskwela pa ko, doon ako yung mga classmate nga sa panahon sa ating klase, murag bakasyon. Sige lag happy-happy. Unya, inig-abot sa bakasyon, mura silag ting klase. Kay daghan man silag apason nga mga requirements o mga assignments. Kung ato kang ipo, no, kadako kaha sa porsyento sa atong mga kasakit karon, bunga tungod kay wala nato mabuhat ang mga butang sa saktong panahon. Dito sa Dumangas, ang among usa sa kadako sa among sustento dito is our farm, ang farm namo. And then sa akong third year nako dito sa Iloilo, na inangabot nga mga bag-o nga mga pari nya, sila na nag-in charge sa farm. Ug pag-abot nila sa Dumangas, ilang giayo ang kusina, ilang giayo ang kanana niya, nag-ingon ko nila, huy, ayaw na ninyong unaha ang farm, kay karon ang panahon sa tigtanom. No, pero niingon sila, dili kay urgent man ni ato ning unahon. So giuna dito tarong sa mga kusina and everything. Pagkahuman ug tarong sa kusina, nananom na sila sa farm. Pero ulihi na,
nilabay na ang rainy season ug nausikan ang panahon. Mga igsuon, ang sa atong kinabuhi dili man ingon nga daghan og bawal. Sa atong kinabuhi kinahanglan kita maka-learn kanusa ang angay buhaton sa kanang panahon. Bisan ang atong Ginoo sa ebanghelyo nagsulti sa iyang mga tinun-an nga yes, ako ang Mesiyas, pero moabot ang panahon nga ako magantos, ako patyon, ug ako usab mabanhaw. Mao tingali mga igsuon, kasagada daghan nato mangadji pag-ayos Ginoo kung doon natay dakong panginahanglanon. Pero dapat ang atong pangamuyo sa Ginoo dili lamang pagpangayo sa atong panginahanglanon, kundili pangayo o kaalam para atong masabtan unsay demand sa atong panahon, unsay angayng buhaton niining panahon sa atong kinabuhi. Ug kung ingon ana ang atong attitude, an attitude of asking God, an attitude of discernment of God's will, then makaingon kita nga sa tanang panahon kinahanglan walay hunong ang atong pag-ampo. Kung atong i-develop ang atong self sa mahimong open sa kabubuton sa Dios, dili lamang pangayo sa atong gusto, kundi open sa unsay gusto sa Dios, unsay iyang gipangayo gikan kanato, then every day sa atong kinabuhi we will always be prayerful. Because prayer para kanato is not just asking God something. Prayer is also asking God to tell us what He wants us to do at this moment in our life. Palihog manindog. Mudangop kita karon sa Dios diha sa atong mga panginahanglan matag adlaw, ug mapaubsanon kitang mutuaw diha sa atong pag-ingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan kanunay magiyahan sa Dios ug mapadayon sa pag-angalagad sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod kanunay mabantayon sa mga panginahanglan sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga mihalin na niining kinabuhia, makaangkon na sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga katuyuan, sa mga nag-participate nining Santos nga misa, diri sa simbahan o sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. O Dios, sa kagahuman, imo kaming gibuhong sa imong gugma. Dawata ang among mga pag-ampo, o gimua kami kanunay nga angayan, nga magdayeg kanimo. Kay ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
Mga igsuon pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimay sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makaypahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak, nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Mangluhod palihog. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo, siya mubalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kapangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala. Mangluhod palihog. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
nagsuon magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami, pinaagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo, pinaagi sa imong gugma. Himuang nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang pagigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon.
gamay, hatagan unta kami luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal na gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay ko, simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Santo Niño, Señor Santo